record i i uh, uh preached this message for many times in other churches siguro na preach na ako ni 19 19 uh, 1 1918 o 1917 this message ah huh? 18 or 19 at uh, 2018 I'm sorry I'm 2018, na-preach na ako ni o 2017, this message. Pero akong kita na sa akong listahan, wala man dito masuwat. Maybe na iyo yup ko. But I try to locate uh, when ako naghihimong ng mensahe, 2018. Og, uh, at, so okay na, pwede na balikon. Ngunit sila after 4 uh, four years or five years, uh, pwede na daw balikon ng mensahe. Anyway, kung inyo paning nadumduman, nindot, review na lang kamo. Pero mas maayo man gina nga ang pulong sa Dios padunduman ta sige. Amen. Ezra chapter 4. Ezra chapter 4 verse number 4 to 5. No, Ezra chapter 4 verse 4 to 5. Ako lang basahon sa masanandan. Just uh, stand up and read with your eyes. I will going to read it loud. Uh, Ezra chapter 4 verse 4. Then the people of the land weaken in the hands of the people of Judah and trouble them in the building and hired counselors against them to prostrate their purpose all the days of Cyrus king of Persia. even Until the reign of Darius king of Persia. Let's pray. Our heavenly Father, we thank you so much, to God. Even the Lord ulan, but you ang that the uh, uh, the came of God. And, uh, uh, para makadungog sila sa imong uh, pulong Lord help me bless me O Father to deliver the message in Jesus name I pray Amen thank you please be seated now the message is um, afternoon the prostration of life many of us do not have mga uh, prostration sa kinabuhi and that's the reason why that's the reason why sometimes Oh, mubiya uh, ta sa pagalagad sa Ginoo, muundang ta because of prostration apan gusto sa Ginoo uh, nga atong tutukan si Jesus Christ amen dapat ita mapandol sa atong mga kaigsuonan na usahay no ang akong gi, gi kita mga Kristohanon ko nang atong kinabuhi dili ta maglakaw diha sa kabubuton sa Ginoo ka kapandulan sa uban and that's the reason why that those people nga nakailan ako ma-prostrated sila sa, it, sa atong kinabuhi and they don't believe the gospel And this is very important sa atong kinabuhi. Dapat mahimot ang blessing sa mga tao. Amen? Now, kita nga mga Kristuanon, dapat na atong tutukan sa pag-alaga na ito sa ginoo is the Lord Jesus Christ. Amen? Siya so, mga atong tutukan, dili tao mo yung atong tanahon, aron di itong mapandol. Na doon ang isa kapapa, papa, nag-order siya sa bawo. Anong sabaw ba? Kailan mo sabaw? Sabaw. So, sabaw ba? Sabaw. So, pag order nila sabaw, lami kayo ang sabaw. Urot ni Pero sa katapusan, naganang bawl, sa katapusan, na italuto, to, to ba? Kailan mong taluto? toto Uy, na to, to. Pero maulaw sila mo, complain, kaya gihurot mo, naghigop pang sabaw. Nila hurot god. Ayun sila, di na natang magsaba. Balik yapon sila kay lami, magigit restaurant, bulutog sabaw. Pagkatapusan na po, lami, gigapon kayo. Naagya po ito, to, sa katapusan. Kamu, ganamog sa sabaw nga na ito, to. Na ito, Sunod, ikatulo, balik sila. Lami lang yapon, pata hurot yapon nila eh. Pero sa katapusan, ay ulahipan. Wah, nasuko ng papa, ay frustrated ng papa. Gipatawag niyang manager, Patawag niya ang kok ngano duha ka higayon ni kaon mi diri na italuto. Karon ulahi pa na sad. Basta ingon ang kok. Sir, sorry sir, nahutdan na mig to to ulahi ra. <laughs> Lakip gid sa timplada. Okay. Wala mo pun mo katawa pud. <laughs> Sometimes we are prostrated. Amen. Many many times Usay mo biya ta sa simbahan. Uh, um, uh, ako sa akong kinabu, I left the church because of prostration, because of inconsistency of others, other believers. Now, maybe you are, uh, uh, maybe you are not prostrated today. Kapasor, ramang ko kagaya ng prostration. Okay ramang ko. But sooner or later, you become prostrated sometimes. Diba tinoon? Usay doon mga butang, may tabo sa atong kinabuhi, na di taganaan. Prostration is bad feelings that everyone can experience. If we are not careful, we must eliminate prostration sa atong kinabuhi. Dapat careful kita sa atong pagbati, sa atong pagkakristuhanon. Ayaw kayo focus sa mga butang na dili maayo na itabu ni mo. Daghang butang na mga maayo na itabu sa imong kinabuhi. Amen? Kung ditaga ang kag butang, insa bag-o to din sapatos nako na pero baratuhon. may na lang na ngay na kay sapatos no, naka-graduate to ako. Pero na may na nay apan ba ang imong na una? No. Just focus the good things yung gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Expect great opposition when you are serving God. Satan wants to interrupt you to stop you when you are following God kita mga Kristohanon kung madasigon kayo itang na nag-alagad sa Ginoo kamo mga Bible student kamo nagsunod mo sa Ginoo madasigon mo madasigon mo dahil iskwila mo Bible school but expect frustration sometimes sa inyong kinabuhi what you will do kung ma-prostrated ka doon na kag-expectar na ako Kristohanon ako maningkamat ko galagad sa Ginoo and then I'm sure that God is going to bless me kung niya, di pa maabot nang imong kag-expectar o sa may mong buhaton, bundang ka sa pagpangalagad sa si Gino. No, just continue serving God. Padayon kita kay ang atong Diyos nga gialagaran o sa katinuod nga buhi nga Diyos. Maybe ang Diyos nag-train lang ka nato. Maybe ang Diyos gisulayan lang nato lening hamubo nga panahon. Now, prostration is a leading cause of backsliding faithful Christian. Lots of faithful believers. Marami pong Ma, uh, magagaling, na mga magagaling, mga Kristiyano, pero they let the, the Lord because of prostration They were good Christian, but they let the Lord because of prostration Christian, be careful about your action because the young believers, The young Christian, maybe they were falling down and prostrate prostrated because of our action magbantay kita sa atong sinultihan. Maigson ko sa gino, inaotod na diri sa church, mga lagat sa gino, no, na kung naatay kauba, naatay bago, nagsimba, o daan ba, you smile to them. Invite them again to come to our church. Amen? Walang ayaw pagsimangot sa church. Kay ma-prostrated ang uban sa atong nawong. Kau mo simba ka, pagtanaw niyo, disipatan ka. Murakag, sa nimo ba? Kinsa ka niya siya? mangungut siguro niya ay Wala, ka di ba di ba amen? amen pero pag tanaw muyang lang ka kaila brad salamat ta balik sunod domingo ay dakog porsinto mo balik oy amen you smile welcome other visitors when they are uh, coming to our church mga Ikson ko sa kino, be a blessing to them ayo paghuwat nga ikaw da sigon itay mo dasig sa atong mga kaigsoonan. Amen? Kung nagtanaw ta mo rin, mag si Brad, basig doon na to sa'y problema sa ila. Brad, I'm praying for you. Brad, ah, oh, nag-ampo ko ni mo. Amen? Be a blessing to our church. Now to tadilita mo yung cause of frustration sa uban. I can imagine why I commit an awful sin. How can I explain to my children, to my church members, Let pray, let's pray one to another. Di na ako ma-imagine kung magdunggan ninyo. Ahaman si pastor, gataban og babay. o babay. Kung sa kanyang mabatian? Ha? Si pastor eh, nagtaban o babay? Pila may edad? Bainte, anyos. Tang laina kayo, no? Ulaw kayo, eh. Siguro kasagara na to, ma maprostrated ka mo. Naunsa man to. Naunsa man to si Pastor Ray. Wali-wali pa. Unya gataban man di ay. Muna magbantay ta. Even I'm a pastor, the same to you. Kung doon ay may tabo ninyo, nga di people are prostrated. Amen? So let's help, let's pray one another. Amen? Usa so, may istorya ako ko sa kong asawa, may ko dai unsa ka nog matigulang ko dai no nya, na ko kut sinta ba nya, mabalo ko, ay ko paguna-una Dahil Dayon mahadlok na ba ko ako ra usa. Dai na unsa na si pastor ri eh, natiguwang. Tan laina gyud paminaw no. Kaingon ko Ginoo, ayo taw na itugot sa kong ginabuhi. Mga ikson ko sa Ginoo, kamo ba? Nabalaka ba mo? sa inyong mga action sa inyong gisulti basin ng uban dili mo sunod dili mo padayon pagalagad sa Ginoo you know, because of frustration now this kind of frustration frustration of relationship between husband and wife maybe your wife or your husband did something wrong for your relationship between father and mother and children no a son frustrated to his parents because doon na sa gisaan na iyang parents nga wa, gi, gi, wala gituman sa iyang ginikanan. Maybe frustration about your in-laws. You don't like them and you don't, di wala ka ganahin nila. Di po ka, wala sila sa ganahin Pero kung kristuhanon ka, dapat magpailog ka. Amen? O magpadayon ka pag-alagad sa Gino. Now, I salute those Christian nga nagpadayon sa pag-alagad sa Diyos bisan sa ilang mga prostration. Kanyang imagine sa life ni Joseph, anak ni Jacob, gipasanginlan lang siya nga ng rape. Gibaligya siya. Gingan siya slave. Nadili siya untay slave. Pinangga sa siyang papa. Pero si Joseph, nakita na to, he remained faithful to God. He always called the name of God. Even though, grabe ang kalisdanan nga iyang naagian dito sa iyang papa, pinangga siya. Pero gibaligya siya as a slave. Pwede siya patyon, pwede siya ipapriso, matrabaho siya, why sweldo, sweldo? But still, he called the name of God, is faithful sa iyang debosyon sa gino. And then, kapasangin lang siyang nang rape siya. And dito siya napriso siya. Pinakapait ng lugar sa kalibutan ang prisuhan, right? Pero si Joseph, wa siya mubiya sa iyang pagtuo. Still, ah, nagpadayon siya nga nagsalig sa ginoo. Amen? Wa siya mo backslide, even and many, many prostrations siya ginaboy. O nakita na sa life ni Joseph, ihimo siyang governor of Egypt. Why? This man is a great man of God. Doon na siya heart mga lagad siya ginoo. In spite of all prostrations siya ginaboy, he never give up. He served the Lord. Amen? kita gamay lang problema, wa na. Manuyo na. Lakaw na. Basulo na ang gino. Hey, you are saved. Amen. Kita mga kristohanon, pasalamat kita mo agitag mga pakasakit na kalibutan. Kay pag-abot sa langit, doon na tayo ikasulti. Sa ikaw, brad, sa pa experience, brad, isa grabe ko, giprosecute ko, gibunalan ko, gikulata ko, nag-bible study ko. Ikaw, ikaw, isa. Wala man ko'y nagiana na. Murag luoy kay kanuha, kay kasulti ba? May ngon pagkabot na ito sa langit. Okay, mag-fellowship mga kristuano. Say, ah, small group. Okay, atong ishare, giunsan na to, dito sa kalibutan, nga atong nagiana nga pag-antos. Si ako, giingnan ko nga, di ko na undang kong simba, oy. Kaya kamura ka ng istorya, ha? Undang na kagsimba. Hey, sometimes we are prostrated to our fellow believers. Amen? Pero kung naakay tinuod nga pagtuo sa Gino, you are uh, magpadayon ka sa pagalagad sa Gino. Now, say prostrate kita sa atong trabaho, sa atong negosyo. Maybe mo kita. Pero may son ko sa Ginoo, pangayuon na to na sa Ginoo oh, nga mo ta. Even you are try to be faithful in your giving, maybe God is refining your heart before he blesses you. Don't stop serving God. Don't stop ang simba. Don't stop giving your tithes. Be faithful. Kay makita nimo ang gahom sa Ginoo. 'Di ba? Si Job, grabe si Job ay. Ako maka mambuasa ko sa book of Job. Ikaw, Lord ayaw taong ko sulay para yan ni Job. Ay ka na si Job bro? o saragi Job. Lahi yun ko. Kuya wanta magbasa sa book of Job. But Job, even all of his frustration, he kept serving God. Ni alagad siya sa gino. Ni padayon siya. O nakita na to sa letter A of Job, he was a blessed man. Why? Because Job, he did not backslide wa sa mo gawas sa kabubuton sa si Ginoo maybe you are prostrated sa ubang kristuhanon. o you are prostrated of your uh, children o sa imong parents o daghan pa maybe sa imong asawa sa imong bana salamat na lang kamo ug unsay gihatag sa Ginoo Ayaw na lang nyo tanawa na sa mga apan. I'm sure sa tao doon negative side, doon positive side. Amen? O say si Jima, may siya, unsa man ka, oy, maningahag bang ka So, ikaw, wala ko maningahag. <laughs> It's a, oh, ikaw, ay, singhag na ito. <laughs> pero, ikaw, ayaw na natanawa nga akong pagpaninghag. Na normal na nako bang. Na no, pero magbantay, ako panagsaka. panagsakay. So, oh, ninghag na po. Di ko, so, wala ko maninghag. Sa ako nito, una-una, wala. O sige, akong ignon, akong hinayon. Unsa man ni kauno ni so, ayaw pong apod, <laughs> Kamu musabot, na lang mo sabot. Amen? Ang bana ug asawa, ayaw mong kaprostrate na na gihatag na sa gino, pasalamatan ninyo. Look, those things kamaayon niya and you will be rejoicing. And you will be happy sa iyong kinabuhi. Okay? Now, when your expectation is high, but the result is low, you become frustrated. Pero ang ginoo, doon na say training sa atong kinabuhi, bisag di na mayo para ni mo Pasalamati ang Ginoo. Sometimes we let God because of our frustration. Even we are frustrated, we need to serve God. Kung frustrated ka, kinala ka mo basa sa Bible, pasalamati ang Ginoo kay tao ragod ta, di ba? Sakitan so, magita pastor, pero pasalamat lang sa Ginoo. O oh, og mawala na imong frustration. Maana dra ka ana, diha ka panalanginan sa Ginoo. Oh, you need to continue reading your Bible, You, you need to continue coming to the church to serve God. Amen in your prostration. Now, Israel was an ancient Jewish priest. Can you si Israel. natong ibasa ng sulat, ani natong ibasa ng book, sa Bible, was an ancient Jewish priest and scribe, who was one of the primary leader of leaders of Israel. They returned from exile to build the temple of God in the year 480 BC. Mayroon kayo busy sa ato pa. Huwag pa mataw si Jesus Christ. So, gikan sa pagkataon ni Jesus Christ before Christ, mag-ihap ka o 480 years mo'y panahon ni Isra. Okay? Before nataw si Jesus Christ, 480. Now, Satan wants to prostrate Isra. To rebuild the temple. Ang katuyuan ni Isra, pag-build sa temple, But Satan wants to lose his focus to rebuild the temple by giving them prostration. Ang yang kaway, nag-hire sila mga tao para magigayaga nila, para ma-prostrate sila. Ang yawa, pag musunod ka sa gino, gusto si yawa, ma-prostrated ka. Kanang atong matinabangon sa buluhaton sa gino, kanang atong pagtabang sa mga kasimbahanan, kanang paghatag ni mo. Gusto si yawa, ma-prostrated ka. Pero ayaw pag-undang naman, kay ang atong kaway naning kamot siya nga muundang ta sa pagpagamit sa Ginoo. Amen. Now, their enemies give them problems to rebuild the temple of God, prostrate to prostrate them, to discourage them, the devil wants to to prostrate us. Do not say sometimes mga frustration sa atong kinabuhi. When you are doing the work of God, Satan wants to hinder us. He gives us problems to frustrate us. But we must trust the Lord and continue doing the will of God. Now how to eliminate frustration in our lives? Number one, remember your purpose. Unsa may imong katuyuan sa kinabuhi? Ang imong katuyuan ba manguyab ka pag ka sugta, frustrated na ka? kamo mga Bible student, sa nanguyab ko, wa makusugta, undang ko eh. Sa manim iskwila ka Bible, Bible school kay, manguyab lang? Ha? Huh? Remember your purpose. Your purpose is to win souls sa di pamubalik ang ino. Dapat mangabig abig tagkalag. In Isaiah chapter 1 verse 2, Thus saith Cyrus king of Persia, The Lord God of heaven hath given all this kingdom of the earth, and he hath charged me to build him and a house at Jerusalem. Ang ilang tuyo pagato sa Jerusalem, mag-build sa temple. Doon ay nagigayaga nila, dapat nili sila mag-undang salamat ko sa ginawa nga si Isra. Wala siya muundang. And Isra chapter 5 verse 4, Then said unto them, and After the manner, what are the names of the men that make this building? Guess Nila ang mga tao, ganyan ni Tabang sa work. Abinin nyo? Kung magtabang ta sa buluhaton sa si Gino, doon ay record sa Gino o dito sa langit. Every one of us. Now, if, you know, ang yawa gusto ma ka, ang yawa gusto ma-discourage ka, remember your purpose. Ina, bahala na Gino. O, unsay na itabon ako. Pero kung Madiscourage na yung ka. Kaya yung mong gusto mo, ay gigusto mo ato. Labaw pa ang ginoo. Ang, ang kaabalo sa ginoo. Labaw sa atong pangunahon na. Ayaw pangunahi ang ginoo. Sa ligi lang Diyos. When you are prostrated in your life, remember your purpose. Our purpose in life is to win souls, to give glory to God. Maybe you are, you know, kung uh, bago pa ka na Kristuhanon, no? Daghang mga butang, uh, pa ni mo mahibaw eh no pagka save nimo pagsikak sikak simba diri persecuton ka sa mga tao yaga yagaan ka padayon diha sa pag simba nimo ayaw padala na maybe you are frustrated because of lack of money in your home now maybe you have unsupplied need don't worry about your need god care it for you ampo lang sa Ginoo. maybe you are frustrated because you are not you know ah, uh, wala ka wala ka ba nang halagad kas Ginoo ka gidayg pasak di lang kakita man ang Ginoo ni ana Now our purpose una sa tanan nga isulti natong mayong balita in Matthew chapter 28 verse 18 to 20 and Jesus came and spake unto them saying all power is given unto me in heaven and earth go ye therefore and teach all nations Isugot to si gino sa ginoo sa pagsulti sa mayong balita. Verse 20, Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even the end of the world. Not only pagsugilon sa mayong balita ang purpose si gino sa ginoo sa itong ginabot. Ang purpose sa si ginoon, ato silang ma-disciple. Ingon sa Biblia, Teaching them to observe all things. That's discipleship. Amen? Yan lang humana ato silang mawitnisan. Wala na. Kundili ato silang ipaluap ato silang paluyuhan, ato silang i-encourage ng musimba, mga igsoon ko sa Ginoo. Importante kaayo nga kita tanang mga Kristohanon, mutabang taog disciple, maglong ta nga doon tay mga mga bisita nga mga save, maglong ta nga dunay tay bunga sa pag-alagad sa Ginoo. That's our purpose. Amen. Now what is the purpose of God sa atong kinabuhi? Mao ang pagdaig sa ngalan sa Ginoo nga makita si Kristo sa atong kinabuhi. Number two, una, na-discourage ganing ka, remember your purpose. Amen? Ang atong katuyuan, ini kinabuya, ang atong kwarta, di nato na madala, ini kamatay na ito. Tanahan atong kamtangan, di nato na madala sa langit. Pero kada kalag na maluwas, muna atong madala dito sa langit. Muna katuyuan. Musugot sa dili mawala kita nining kalibutan na kung, maab, kung dili ta maabdan sa pagbalik sa ginoo matay ra kita no O nang imo nang una naon someday i'm going to face the lord jesus christ and oga nga di ngadi ko maulaw pagatubang sa ginoo nga may kalag, akong nadala sa tiilan sa ginoo mo sa church mo tabang ta pag invite tong mga bisita mo tabang tag follow up bisag usalan ka imo follow Imong tanawon pagka Domingo nakasimba ba? Because that's our purpose. Winning souls in Christ. And number two, participate. That's number two. Maybe you are always frustrated and discouraged in life because you, wala you, you done nothing in God's work. Wala kay gihimo ba? Participate kung frustrated ka. Now, Ezra chapter 5 verse 2, the, They rose up Jerobabel, the son of Shetel, and Joshua, the son of Zuzadak, and began to, to build the house of God, which is in Jerusalem. And with them were prophets of, of God, helping them. Tanawa ang mga tao. Kung sa gihimo nila, dadihang ay bugal-bugalan sila, nagtinabang ni tabang sila. Usay sa itong kinabuhing kristuanon, kundi tamutabang naghantag prostration sa church. Amen? Amen? No? Pag di tamutabang, sa so, nga naman yung dugay man na human, nang bugnaw mo kay na eh, nun, init man eh, naghantag complain. Pero mutabang ta sa buluhaton sa church, sa pagsugilon sa mga balita, pag pagabi-abi sa mga bisita, mutabang tatanan para sa kaymayaan sa ginoo ah, dili, ma, wa ka magunahuna o gunsa yung mga problema sa church. Ayaw mong giunahuna, mga kalag, ngayon mong madala sa tiilan sa ginoo, di ba? At saan, itong mga tao nga dali, ramubiya sa church. Katong wala, igihimo, Muna, ang sekreto nga, malipayon ka nag-alagad sa Diyos. Do something for Christ. Amen? Salamat ko ninyo nga naghatag mong offering. Salamat ko ninyo nga naghatag mong sinyong faith promise. O ginawa ito tanga mo, increase pa yung involvement sa church. Pastor, gusto ko, Pastor, na, na ako mo may magpalingkod o unsa dahil mo nakita. Kahit like, so ko sa ginoo you are welcome to help dali sa atong simbahan. We need more laborers. Amen? Nindot unta kayo nga atong bisita na magpalingkod. Ina na ko akong asawa nga, ikaw magpalingkod sa dili. Uy, kanarang lalaki. No, magpalingkod diha magguide no kay usay kong usay no Naisikan service daghan Apo'y per service para ganina, daghan kay ni simba og per service so dapat na ay magguide nila amen ba participate appeal sa buluhaton sa Ginoo because every work na imong gihimo para sa Ginoo you have a reward in heaven The children of Israel, when they, they are prostrate, they began to participate in the work of God nag sila. at basaan dito sa uh, 2 Corinthians 4, verse 16 to 17. For which cause we paint not, but through our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day. For affliction which is for a moment, worketh for us as far more exceeding eternal weight of glory. Now, don't be discouraged. Ikaning e, atong mga affliction ni kalibutan nga Mayra, ra kay ni compare sa imaya dito sa langit no our affliction and trials in this world is for a moment and lighter or very small compared to eternal glory And in Galatians chapter 6, verse number 9, And let us not be weary in well-doing for in just season which shall reap if we paint not. O dili lang ikunot ta, ma-weary, ma-discourage, ma-padayon lang ta. all our labors in the Lord is not in vain continue doing the will of God in due time we shall reap we repent not in Psalm 138 verse 7 kay prostration through a walk in the midst of trouble thou wilt revive me thou shalt strike for thine hand against the wrath of mine enemies and thy right hand shall save May ang Ginoo magaluwas kanato padayon lang taglakaw diha si Ginoo now keep walking in God even you have frustration keep walking in soul winning keep going to the church keep helping your pastor no buhata lang ang imong buhatunon bahalag prostrated ka bahalag do na kay sa si Ginoo nga wa gitubag ang Ginoo kay nagsaad ang Ginoo tanang butang ayang itugot sa atong kinabuhi that's for our good amen Nanggitugot sa ginaw doon na ka, giaway ka, that's for your good. Nanggitugot sa ginaw nga, wag ito mag pagampo, that's for your good. Gitrain ka sa ginaw. Amen? And number three, number three, if you have frustration, usay una, remember your purpose. Number two, participate. Tabang. sa buluhaton siya. Number three, praising God. You, know, you can eliminate frustration by praising God, Lord. Thank you, Lord. In Israel chapter 3, verse 10 to 11. And when the builders laid the foundation of the temple of the Lord, they set the praise in their apparel with trumpets and levites, the sign of Asaph, with symbols of the praise of the Lord, after the ordinance of David, king of Israel, and they together, of course, And what? praising and giving thanks to the Lord because he is good for his mercy endure it forever toward Israel and all the people shouted with a great shout with thee praise the Lord because his foundation of the house the Lord was laid now my ko sa gino when you are prostrated praise God and your prostration will God daiga lang ang alam sa gino pastor sa na ako nasakitan yun ko kay pastor Grabe, good. Daiga ang ginoo. Kung doon na mo'y giyunahuna ka ron, doon na mo'y problema, o di kayo mo katulog, balisa mo, daiga ang ginoo. Lord, thank you. It ain't problem yung magyatong na ako. Nga makaduol ko nimo. Lord, thank you that you are a good and great God. Kanalang atong kasaluwasan ko ato ng hinumduman. Magpasalamat sa ginoo si Giyoy. Di ba? Amen? In Psalm 106 verse 1, Praise ye the Lord. O oh, give thanks unto the Lord for His good, for His mercy, endure it forever. Daigo na ang gino. Sa tanan nga mga problema nga atong giatubang. If you are frustrated, daigo ang gino. Amen ba mo? Ha? Ay, kung mamatay ta, na. We, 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 cannot say sa tom ni Pastor Tokero, minta, pa Pastor Tokero, no. He's promoted in heaven. In heaven, there is no pain. There is no sorrow in heaven. There is no problem in heaven. Yeah. Salamat sa si Gino that ang atong ngalan gisuwat na in the book of life in heaven. sigurado na ta mawadto sa langit. Amen? Kung mamatay ta langit, gihapunta, ay basta mag-enjoy ito sa atong kinabuhin kristohanon. Nga naman, doon ay tayo Diyos, nga galagaran nga tinuod nga Diyos. Nga atong ma-experensyahan sa atong kinabuhin, sa diyang mo ta niya, besan sa atong kalisdanan. Just praise the Lord. dunay ay tao, nag-abang siya, kuwan ba, kabayo, kalayo man. Di ba sa kay truck, ay yan sa, Siya, siya mag-abang tang kabayo, pag-abot niya, wa na'y kabayo, o saan ay nabilin? Siya, sir, usan lagi special kay ning kabayu arba sir dili ni mulakaw kung inan mo di mulakaw sir sa usan mo day mulakaw lang ni sir kumingon kag praise the lord ha niya bayon kag amen kasabutan na, na sir mudaga ni kusog dayon niya sa pagpahuno inan mo haleluya unong ni Sakay din siya. Ah, kasayon na na. Sakay siya. Yung siya, Praise the Lord. Dagan ng kabayo isa. Amen. Kusog na kadagan. Amen. Kusog na kadagan. Pagtanaw niya pangpangman. man. Basta na Amen. Samot na kusog. Kaya ah. praise the Lord kusog yap nakalimot sa taranta siya ba. Kaduwa na kadundong na kisa. Ingon siya. Hallelujah. Hunong kabayo. Break. Paghunong kisa kabayo. Nanagisa sa idwa. Mmm, Anak kabayo. Huh. Hunong yun. Hunong yun. Ingon siya pagunong, praise the Lord. At tayo lang <laughs> yapon. Lala pa, langit na. Amen? Isa na frustrated din yun. Diya. Yeah. Ikaw upat. Frustrated ganin ta. Dapat ikaw upat, prospering. Let God, let the work of God prosper in your life. In Israel chapter 6, verse 14, and the elders of the Jews builded and they prospered. Through the prophecy of Haggai, the prophets, and Zechariah, the son of Edo, and they builded the building the furnace it according to commandments of God of Israel, according to the commandments of Cyrus, Cyrus and Darius and the Arta six, six, king of Persia. Now our prostration and discouragement will gone if you will allow. ourself to prosper spiritually. Kanang trabaho sa ginoo sa imong ginabuhi ipa-prosper na. For example, na frustrated ka. Basa lang kag sa ka, sa ka, sa ka chapter. Basa duha ka chapter sa Bible upat. Ampo og dugay. Amen. Now, kung imo nang buhaton nang buluhaton sa Ginoo mo prosper. Soul winning, more soul winning. nag mo, pangita mo kalag. Sultihin ninyo sa mayong balita and you have joy in your heart, prostration will gone. Pawala ng prostration. No? Kung ma-prostrate ito, maninood mo diha sa ginoo. Amen? O sa imong gitrabaho, ayo a pagtrabaho. Kay ang imong prostration, mawala na siya. Win more souls and prostration. Unaha ang ginoo. Dili mapagka frustrated ni mo, mato ka dito sa suok, magmukmuk ka dito, isa, looy, hindi ko kayo. Isa, waha, magkuko ka humag -eskwela. And you began, you know, ah, so good na dahil kag, imong i-blame imong parents, imong suon mga kristohanon, lipay ang yawa na. God's way to eliminate prostration, just think your purpose. Participate. Kuyog sa pagbuhat sa bulaton sa ginoong. Daiga ang alam sa ginawa. Number four, let the work of God prosper in your life. And your prostration will gone. Ako kadaghan ako na prostrated. Ay, grabe, kadaghan na kayo. But my son ko sa ginawa, you are victorious if you will follow the word of God. Dapat dili kita ma-prostrated. Kay luwas ta. Ako ba na to? Magsigitan tanaw sa samin, ma-prostrated siya. Ka Kaanaan naman siya. Pag umayin siya, wag yun, di mada. <laughs> Talikod na lang. Ay, inikabot sa langit, gwapo, gwapa tatanan. Ayaw mo kabalaka, nga doon ay mga tao, nga may di man Eh, hey, tanang tao, dili parihog mata. Nay, usay, gwapo niya, Bati ni mo. Di pa tinood, no? Ay mo, kabala ka, ino mong, kabila, mong nga, bati mong nao. Sa iya, sa ubang mata, guapo ka. Amen? Pangotan na imong mama, ma? Bati kong nao, ma? Di ba imong mama mo, guapo ka, oi? Di ba? No? Di ito ma-frustrated sa itong kinabuhin Kristohanon, Giluwas na gusto sa ginoo. Ang atong kaluwasan di na mawala nato atong pasalamatan ng Diyos kay ang Diyos maayo kayo sa atong kinabuhi. O magdayag lang ta sa ngalan sa si Ginoo. Daghan kita kaayog pasalamatan sa si Ginoo. Atong kaluwasan, atong kinabuhi. Sa kay magampo ko Lord, salamat Ginoo nga daghan ko sapatos. Taka na mo ana. Lord, salamat nga daghan kong sanina. Ayaw po yung ina. Sabi na sa nina, kay ukay man eh. Kanindot kayo kayo, kay ukay, okay, imported na. Ha? On sa man yung ano, na frustrated man mo? Wata ang ayan, wala ikabaylo sa kaluwasan ng atong nadawat. Let, let rejoice serving God. Pasalamatan na ang ginoo nga luwas ta, kristuhanon ta. na natin problema, doon natin kaduulan sa ginoo. Kung mag, doon natin kaduol, kaduulan ang ginoo. Kung doon natin mga, mga giatubang, mga, kabalaka, we have God in heaven na atong ma, maampuan o mutubag sa itong mga pagampo. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you so much to God that you are there helping us even in our frustration. Lord, tabangi ang matagos sa kanamo, abisan sa among mga problema, mga butang, among nga ang nimo gihatag, kini gi Lord among masabtan nga para sa among sa kaayuhan namo. Ug among kadaygon gino, among hinunduman ang imong katuyuan sa among kinabuhi, tanong kong ipangayo, in Jesus name I pray. Amen.